Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dutbra o Attorney Elaine Han. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugod niya ang gibati ni adto pang grade 10 pa ko adto diin nag-online mo. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga Jane, musayo tagpa ni hapon ha, kay muhigda ko sa'yo. Kay naglain man ang akong lawas. kay naunsa man di ay ka ma. Nagpanlipong man ko. Ha? Sure maoy. Naabay ay COVID ron. Wa man hinoon ko ubahoy. Papod ko sipon na. Wampod manakit ning akong kalawasan nga mao'y simptoma sa COVID. Bugat lang yun ang akong lawas, lami kang ihigda. Sige. Lingkod na lang di ma. Ako na lang tiwas og sukad aron makakaon ka na og mopahuway. Una na lang og tuog na ko ma ha. Kay doon na pa ko tun-anan. Kuya, kumusta namang imong pag-eskwela online? Ay, medyo lisod gyud maoy. Lahi gitong face-to-face lang nga leksyon sa among maestra. Pero kining online class noon, makabuot raman ko kanus ako buhaton ning ihatag nga paansiran sa maestra. O kanus ako magtuon. Di na ako maghago og ato sa eskwelahan. Nya dili na ako matagba og labas sa akong uniform. Pwede pa gani, dili lang ko maligo ma. Pero makamiss ang face-to-face classes maoy. Nga personal gid ming tudloan sa among maestra ug magkakita-kita mi sa akong mga classmates. Ay, kadusa pa ka taan ni mapaliks normal in town. Ma, basig na stress lang ka nga nagsige ko na una tungod aning COVID. Usasab na. Kay di na ko maka-sideline ron tungod aning pandemic. Naabaya kang nagpadayon sa eskwela. Sige lang ma, kay makatipid raman sabta aning akong online class. Kay dili na ba ako mangayo og baon nimo matag adlaw. Hinuon, pero ay, sige na, manihapon na tag sayo. Aron makapahuway ko og sayo. Nakatuog nagmaayo si mama. Nahinanok na siya. Ay, kaluoy sad ni mama nga sulo nga nagpadako og nagpa-eskwela na ako eh. Sige lang ma. Kung makalampos na unya ko sa akong pag-eskwela ug makahuman og kurso, makapahuway na unya ka ma. Ako na sa mo trabaho alang nimo. Ma! Manong sunod ka? Nagkamatamang kusog sa pitik sa akong kasing-kasing. Ha? Ma, mara kong malumo sa kakusog sa pitik sa akong kasing-kasing. Ay, kulbaan ko maayo. Bibi, atong hilot-hiloto ng hinudukan, ma. Ang naulian ka. Ma, kumusta naman imong pamati? Pisil-pisil, hara ko ni akong huwang kamot, Jane. Kay pinod man. Ha? Binod? Ma, pa sure, uy. Laki, hambot na unsan eh. Ibinhod man di karon nga. Magsige nagkusog ang pitik sa akong kasing-kasing ug malipong ko. Ma, pa-check up ta ha. Kay basi kung saan na. Og magpa-BP ta kay basi og high blood na ka. Ha? Mao ba din ni bati og high blood? Kami ra bayang mama sa kinabuhi. Kay ambot ug asa na ako papa. Nalumo siguro sa sabaw.
Mao nang mabalaka gid ko kung maunsa ang akong inahan. Kay magunsa naman lang unya ko kung simbak ko unya dunay mahitabo ni mama. Apan wa gid may makapacheck up. Kay maayo man kay mo arte si mama. Magpawawa dayon siya iyang masakpan ako nga nakamata lagi siya bisag gabi na kung mukalit og kusog ang pitik sa iyang kasing-kasing. Hangtod nga nag-college nako. Unya, ma, salamat ma. Nga bisag ikaw ra ang nagbuhi o nagpadako nako. Ug daghan pagyugi pamati. Apa niya? Nakapadayon pagyapon ko sa akong pag-eskwela. Pinaagay sa imong kaugalingon nga paningkamot. Kinahanglang makahuman ka gyud sa imong pag-eskwela, Jane. Maoro gyud na gipangayo na ko sa Ginoo nga makahuman ka lang gyud unta sa dili pa ko niya bawian sa hinuwaman akong kinabuhi. Oh, Di gyud siguro ko mahilo na day ang akong kalag kung biyaan ta kang ingon ini pa nga wa pa makahuman sa pag-eskwela nga dili pa makabuhi sa imong kaugalingon. mama sadoy. Iskot mo sa daan ng butanga. Inan bitaw tika nga magpa-check up taan na. Wa tay kwarta day. Kung may balik na ba yan ang face-to-face classes, ang gastuhan, college ka na pa yan. Ug usa pa, kung magpa-check up ko, kwarta na sab. Kay nahibaw man kung kuman og check-ups doktor na ako. Naamag yun niya na iresita. Dili pa anda mga tong panudlanan alang sa iresita o niya na ako nga tambal, Jane. Maong okay ra lagi ko. Ay, okay lagi ko. Okay lagi ko. Nga, dagis ko tanong patay-patay. Pasaylua lang ko na ka. Moaputid na sa kong huna-huna, good. Kaya usahay man, good. Dili naman kay ako lang kamot ang maminhod, ay. Apil naman ang akong oo. Ha? Pag sure, maoy. Dili ni pagpanghadlok nimo. Apan may katungod ka sab sigurong mahipaw. Kay simba ko unyag. Unsay mahitabo na ako. Guys, sad kag uman, no? Magpa-check up lagi tama. Bisan sa sentro lang, good. Makuha na kag BP ba? Ato lang una ta sa tong silingan magpa-BP, kay makamao man ang mo BP. Ako na rin mo BP sa mama ni mo, oy, Jane. Kaya wala naman ko na akong mama din, adunay mo nating lakaw. Pero, kamao masad ko, kaya gitudluan man ko niya, ani. Sayon naman ni, kay digital ba yan ni? O makita na diha sa monitor kung pila yung BP. Dali, B. Nang, relax lang yun, ha? Ayaw paglihok. Unsa naman? Pilay BP ni Mama Yad. Okay, nigawas na. 130/90. Oo ba? Unya, unsa man na siya? Normal ra ba na o high blood si Mama? May nag-ingon nga dili ko no accurate ang digital nga BP monitor. Maong dili pa gid ni sure kung high blood ba gid si Mama. Nya wa pa sad mi makapa-check up sa doktor kay wa man mi kwarta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. So kada tong grade 10 pa ko ang pagpaminhod sa wa nga kamot ni Mama o kusog ang pitik sa iyang kasing-kasing. Unsa may buti pasabot ini? Masakito na ka si Mama sa kasing-kasing? Ikaduhang pangutana, karon nga college na ko, apil na ang o ni Mama sa pagpaminhod. Ug magsakit ang iyang tangkugo ug buko-buko. Ilabi na kun makuwangan siya sa tuog. High blood pud ka si Mama? 130/90 ang iyang BP gamit ang digital. Accurate ba na? Ikatulong pangutana, kung matuog si Mama, makamatagid siya sa kusog nga pitik sa iyang kasing-kasing o maglisod siya sa paginawa. Grabe na ka niyang gibati. Unsa may akong buhaton?
Naangay na bagid mi nga magpa-check up og doktor. Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung unsa man gid ning gibati sa akong inahan, unsa man ang mga pagkaon nga angay ug bawal niya nga kaunon, o kung sa pud ang angay niya buhaton sa paglihok-lihok. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Tuhol lagi kay usam man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist ug sa ka drug addiction specialist. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Daghang pamaagi, klasik-klasik pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Mamili lang mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga life is short. Ako kining balik-balikon kay ganahan kay ko ani. Life is short, time is fast. No replay, no rewind. So enjoy every moment as it comes. Kuha na kayo ning kinabuhi kining mubo rin kayo. Pila rin mo abot na ito sa gatos. Ito ang gamay ra. Pero nga to sa Japan kuno ang ilang mga tao dito dugay mga matay. Pila ka millions ng subag 80 ang edad. Puro sa gatos ang edad. Di sa ato murag di pa kayo dagan. Well anyway, depende ra gyud po na sa imong lifestyle, no? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Jane, 30 years old, taga Cebu City. Wow, mayong adlaw ninyong tanan dinhi sa Sugbo o sa mga silinganan nga mga kalungsuran nga to sa Salot o nga to sa Norte, no? So, mayong pagpaminaw dai sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa Sugbo. Kisa may atong Dr. Eman Trusio da sa Vicente Soto Memorial Medical Center, cooperative, no? Lain na Dr. Bonnie David na may nagdada karon, no? Mayong pagpaminaw diyan ni Dr. Bonnie David, ako naman gignan. So, Dr. Edwin Nemino, musta naman ka din, tuluyan niya ko golf, kay di na ko katinis, baldihin na lang ko golf, muna Joey Villarosa. O ni ako i-greet ng mga taga Minglanilla, no? Thank you very much, Nestor, o Linda Pasaylo, inyo kong pakuhaon usahay diha og libre nga tie wire. Dili libre utang. Pero bayad man sad ko na bayad. Si Drigo, si Miring Alcontin, si Malin Minsan, si Bing Cantal, Kunching Olasiman, Jean Kanyada. Thank you very much, Jen. Og ngato sa mga atong taga TRC Argao, no? Mga Palier, mga Mamulang, mga Sulis, mga Divano, mga Hiramis, mga Lopez, mga Lubirat family. Ug nga text na ko si Dadusing o taga Inupakan, no? Si Tony Gibbs, Tony Gibbs da sa Matalom Leyte ug si Joel Boy Lambing da sa Mabini Bohol. Uday bag-ong nakig friends na ko sa Messenger, sa Facebook. Ricardo Obra Castillon Lagkaw diya sa General Santos City, no? Si Ricardo Lagkaw, ingon siya, ang iya ko nung lula o ang akong lulo magsuon. Magunsa man tarik, mag second degree siguro no? Parihatan ni Edna Obra na second degree. So salamat kayo sa inyong pagpaminaw diya sa General Santos City, no? O sa mga neighboring mga lugar diya sa General Santos City diya sa Kidapawan, nakanan ko diya sa Glan Sarangani, daghan kay tagsuking tigpaminaw diya all over Mindanao. So going back to our sender, si Jane, punto medical kini, no? Pahitod kini sa kahimtang sa iyang mama, sumasa na bati ito gina sa drama, sukad gamay pa siya, 10 years old pa siya, nanay mga problema ang iyang mama sa medical, mag-cramps, ay mga sakit ng dughan, hangtod nga na-college na siya, mag-cramps lang gihapon. Pero di man kayo taas og blood pressure, ingon siya, 130/90. Pero kini, borderline ni siya, Jane, no? Yan ay sleep up niya, murag maglisod maligig ginhawa kung sa mo kuno mga bawal nga mga gamot, no? O mga tambal, or rather bawal nga mga pagkaon. So, ako lang gining paningkamutan na Jen matubag na ko ng imong pangutana. So kining cramps, common man ni sa ato tanan, no?
Gisag kinsa makaman man ta, no? Sa mga tawag datos binisaya, murag binhod, murag sa may binhod kanang mugnaw nga murag sakit, no? Kada experience ko anay katong musigi pag kog tennis o katong usay mo duwa kog basketball, mukraman ta sa tuntel, ang ilang himuon kay ilang hyperextend ng imong tail upward na ilang ikuan upward kuan mo sapatos niya imong ikuan imong tail kay parang mawa ang cramps, no? O kung grabe kayo ang inunta sakit, tayo may take analgesic, no? Katong mga gipangingalan nato sa makadaghan na parenon mga cramps, no? Ibuprofen, mipalamic acid, paracetamol, acetaminophen, pwede na to na imuon o kanang gamiton kung mag-cramps ta. So unsa man is Tagalog ning cramps, murag pulikat. Mo ba na? Pulikat, no? Unay Tagalog sa cramps, no? Musuggest ko nga mukaon kag daghang saging, kaon kag mga pagkaon nga rich in vitamin B1, B6 o vitamin D. Tay daghang mga sources niya na. So kaning kondisyon sa imong mama Jane nga maglisod siya ginhawa usa po na sa ingnon ta pagabation lagi kung labi nag magidedaran mga anam nagkataas ang atong edad. So ako i-suggest para sa mga susama ani nga problema nga kung matulog ang imong mama kay naman siya sleep apnea kanang maglisod og ginhawa o disnic amo man mga medical term mong gamiton. So magtakilid siya sa ayaw sa tuo magtakilid siya sa unya kimpitan og kanang unlan ang iyang magkimpit siya unlan sa iyang in between her two legs nganong sawaman balikon nako kay diham tipo parehaan ang problema natong agim nga sibya nato kay ngatong superior binakaba dili kayo maipit kung nakakasawa kay diha masapikas ang superior binakaba usan na sa mga ingnon ta mamaagi nga malikayan nga magka chest pain ka na kay heart problem magrambol ang kuan sa imong kasing-kasing og magpunga ka na so kung usa may mga hinungdanan so daghang mga hinungdanan na posible ang imong mama na mga electrolyte imbalance siya sa mga vitamina, kulang siya sa exercise. Ubasin og taas og blood sugar ang imong mama Jen, no? Ato kuno ning ipa blood sugar testing, no? O ko kabalog pila ni edad sa imong mama pero mga babae nga nagbuntis, mga 80% mag-cramps muna sila. Ug kato mga tao nga nag-take og mga diuretics, kini bitong mga diuretics like kanang or statins, makalayaw sa makapagwa sa mga fluids, makapag-cramps mo ni siya. O kato mga atherosclerotic na ang ato mga ugat-ugat ng kay idara na mo na mga hinungdan. So kung balikon sa may buhaton, mag-stretching, massage can help, no? Massage can help. Kanya mulay ka on your back, pwede rasad kay para nga ma-relax ang imong abdominal muscles. Okay? So, matayad mga tong muscles niya na para ma-relax, mulay ka sa imong back. Maka-cause man siya mga kidney problem in the long run, wanag common. Araman ka sa Cebu City, J, no? Dalhay mong mama sa pinakadool nga hospital rin, Cebu City Medical Center, Alciades, Vicente Soto Memorial Medical Center para sa laboratory workup. Kara nga masulbad, makitaan, or masuta, kung unsa ba hinungdan, nga no magsige man siya og cramp. So ako isugyot, kaon ko daghang saging, ma'am, o ka ng mga green leafy vegetables, kay makakuan sa cramps niya. Kinanglan dili ka magpawa gyud og tubig, kuan gyud ka imong blood pressure 130/90 di magikay ni mahug na tog tuwag na tog taas gyud kayo. Borderline ni siya, kaya ang normal 120/80 man, no? Pero magbantay lang gyud ka. So, kung nakahigayon, duol kag cardiologist para masuta ang imong heart functioning by maybe the cardiologist will order chest x-ray to the echo, kining Holster monitoring, o na ilang pagkahimuon. Alright? Kung depende sa resulta, kung naabagyod, mahatag po sila mga tambal kung unsa may resulta sa laboratory workup. Now, takasabot ka sa kung explicar ni mo Jane, no? Huwag nganto sa nga libuan, millions nga naminaw karon sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, sa makausapa magpasalamat ako sa makanunayan ng pagpaminaw sa atong mga programa, taas kay tag-rating din sa atong lugar. So ngadto sa mga naminaw sa abroad, sa Saudi